Maayong adlaw mga kabukid, na ako na-discover diri mga kabukid. Usa kini kakaraang tubod. Ako ning gikutkot kay para natay mainom. Para makita ninyo mga kabukid, ingani ang pagsugod sa akong pag-vlog. Niara mga kabukid, ako nang gikutkot og sugod ang maong tubod mga kabukid nga naa dito nga sa bukid. Tungod lagi sa kauhaw mga kabukid, kaning kamot na makakita tag tubig mainom. Napagibato mga kabukid nga askang bugatag yung batuha ginoon. Ako ning gikuha sa dihang nakutkot ko mga kabukid, nabunggo na ko ng kahoy sa ibabaw. Timbukira. Taas kayo. Akong gibangagan diri sa tubod. Pero natingala ko, bangga ko kahoy yo, tablon pagid. Sa pa kay nagbutang ani mga kabukid, nga naman siya kahoy. Ug dili ra nga ba ni kahoy nga lingin. Hamis kay siya mga kabukid. Kaya ang ilalo man ni mga kabukid naa siya gihapin nga kahoy nga taas kayo mga kabukid. Nga mura gid siya kanang hamis kay ba. Mao ni ako ang gihamis-hamisan pud kunuhay kay para makit-an jud ako ang tubod mga kabukid ug makainom kog tubig. Kay askang uhawa na gid nga mag-uma diri mga kabukid. Kay layo ang tubig diri. Ug niya mga kabukid nakit-an na ako ang maong kahoy. Apan niundang ko sa pagkutkot mga kabukid. Kay ako yung gihawan-hawanan siya. Now, gahi kini mga kabukid Grabe nga kahoy ni taas kay siya mga kabukid. Na mga kabukid Hamis pa kayo, gahi pa kayong kahoy. Gisalugan na yung tabla. Akong gikutkot kay wa ko'y mainom mga kabukid. Perti ng uhawa. Tubod mo di. Bo. Patay. Sar man kabo eh. Lagi siguro nagpanel dari mga kabukid. Nao kabo. Butangan nilang kabo para ini sandok tin ako ni mga kabukid. Di. Gabi uhawan na ako eh. Apa jud? Kabo. Dami ay inom Ana siguro din. Ug dinhi na lang kukutob mga kabukid kay medyo hapon na. Muhinay-hinay na kog uli mga kabukid. Ako lang sa niyong daangan kay paliko na ako ni sunod mga kabukid para makakuha ta og tubig. Ug muuli na ako mga kabukid. Daghang salamat mga kabukid. Thank you.